So yun mga idol, nagpuna tabi iso kawat nira Buildado. Ayan na. Oh, yan na. Ay, naagawan. Uyug-uyugon mo ano. Yan dyan sa Dunhaime mga idol. And Busgar, Kuya Bot, and mga taga-Bariw. Alangkawan talaga si Buildado. Uyug-uyugon mo. Huwi na si Kuya Bot. Hoy! Nakapasyot si Kuya Bot. Uyug-uyugon mo baga na hambog. Jesus, uyug-uyugon mo ah. Number 12, tumira sa 3. Wala. Rebound ni German. Oh, yan na naman si Busgar. Oh, yan na naman si Butla. Oh. Salda, nakapasyot na naman si Buboy. Nakapasyot na naman. Malarit man si Butla talaga. May over pa yan ha, partida. Oh, yan na. Kisay ka magkana ligde. Jesus! Naka 3 points si Buboy. Boss dyan. Ayan na. Kisay daw ang mapasyot kayo naman. O yan na si Dunhaime. Jesus, haralabaon pati. Jesus, patawaran kita. O yan na. O yan na si boss. Whoop! Ay, hala man agad. Jesus, uyug-uyug mo mga idol. Sa lubot pa sa na ni Busgar. Tulunang bula. Kabuang pa sa naan. Jesus, uyug-uyug mo na. Ruminduluwas na sa bula ha. Jesus, Buboy. Maka-enjoy yung pala mag-basketball. Oh, yan na si boss. Oh, yan na. Hala si Dunhaime. Oh, yan na. Dahil pa ng ganda. Ay, Jesus, tulong tira. Dahil lang mag-ilumina okay. Dunhaime. Jesus, oh, ito na. Tinapos na ni Kunyan sa pasyot. Maurag man talaga si Buskari pa talaga magpasyot. Uyug-uyugon mo ah. Oh, yan na, Buboy. Hop! Ayan. Team Bariw ini mga idol sa Balyo. Buda team ini ni Buildado na sa Balyo man inay. So sa inda ang bula. Oh, yan na si boss. Uyug-uyugon mo bagayan na. Jesus talaga. Oh, nalilingling ako magparahiling kan lubot. Jesus Mario. So yan na si Dunhaime. Ipinasa na kay Pugi. Ibinalikan Dunhaime. Oh, ano daw kayo ng plano? Ititira pag ako dahil na. Oh, yan na si boss. Wow, Jesus talaga. Iyan sana. Taluminuwas. Oh, dahil man pala. Oh, yan na. Oh, ito na. Sa Team Bariw. Whoop! Jesus, may mga pakaliwa pang naaraman. Kudoy. Dahil nakashoot. Oh, yan na sa Balyo naman ang bula. Oh, dahil man. Oh, yan na. Sa Balyo na. Ipinasa na ni Dunhaime. Oh, ito na kay Busgar. Point. Ayan na. Ala kaya. Pabali-bali ni Busgar. Di nara naman sa pagkanakula kan lawas. Uyug-uyugon mo baga naman ang si Busgar. Dakulaw na tao. Ang binangkasa dayuton. Uyug-uyug yan na naman. Hop. Oh, yan na. Nahuli sa bula. Oh, yan na. Isa daw ka na magana. Isa sering ulit. So uyug-uyugon mo ang si Pade. Number 5. Dahil lamang suminabet. Wow, talaga si Pade. Oh, yan na sa bula. Hop. Oh, yan na si boss. Ano daw? Itinira. Iyan na. Kinapos kidiit. Wow, ayan. Tinapos man ni Dunhaime. Maurag pa si Dunhaime minapasyot pala. Uyug-uyugon mo bagay. Kudoy. Ayan, thank you so much po mga idol. Kay Cap ay Ariel De La Cruz, ano? Ayan, sa family De La Cruz, thank you so much. Ada kulong girang mga meron din mga idol ng mga taga-Bariw and kataning na barangay. Okay, say kaya kayo magana. Sa abangan nito taon.